So karon, I will talk about living the promised life. Ako sa i-describe sa inyo ha, ang living the promised life. Akong panlantaw. Kanabang na ako'y farm or kamo na amoy trabaho. No, kita na atay trabaho. Napag-abot sa adlaw, na atay makaon. Na siguro ko'y kanang bisaya ng mga manok. Din ha, kay anytime lang makakaon ko. Inana akong panlantaw sa promised life sa Ginoo. Unya, dili ko gusto nga unya na ako siya makita og tuon ako sa langit. Gusto na ako siya makita diri karon. Samtang buhi pa ko. Aron mahimo ko nga testimony nga ang Dios pag nagsaad buhaton. Kisay gusto ana. Taas ang kamot. Di ba kung naa kay promise sa imong anak, paninglon jud niya, maingon ka ma kay palitan ko nimog sapatos, di ba? Maingon ka ma. So inaana punta dapat sa Ginoo. Sa Binisaya, ang pagpuyo sa kinabuhi sumala sa gisaad sa Dios. Wala ta mo ginaawhag nga maging materialistic, dili na siya maayo. Kaya ang ginatanaw sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Akong gusto sa inyo ha, nga ang inyong mga mata didto nakatutok sa promise sa Ginoo. Mismo ang Ginoo kay siya ang mutuman sa iyang saad diha kanimo. Kitang tanan nagkalain-lain ta og mga idea. Kay once ikaw personal ang atong success. Kanya-kanya ta og ginagunitan sa Ginoo nga promise. Og makuha na nimo tong imong promise, di ba feeling nimo, wow, answered prayer. Imo nang victory. So maskin pag ang uban makakita ka nga siya nagmotor, ang isa naningkamot, gusto siyang sakyanan, iya na. Iyahan ang personal relationship with God. Dili ta maka-judge. Ambisyoso. No. Iyahan ang gipangayo. Ang uban sa ato gusto lag simple life. Basta kauban nato si mama, si papa, na ay time ang bana, na ay time ang asawa, mo na ang imuha. Pag nahitabo na sa imo, success na, victory na. Ang uban sa ato gusto og healthy, conscious kay gikaon pila ni ka calories, pila ni ka carb. Ay, dili ko ani karon kay ni kaon ako kanon ganina. Ay kinahanglan ko mag-exercise. Unya na achieve na nimo imuhang 24 nga waistline. Success na nimo. Ang uban sa tuwa, mo na gusto mo eskwela, maningkamot, dili magbarkada, matulog og sayo, mag-study siya ngano man. Kay naa siya'y gina-claim sa Ginoo. Naa siya'y gipaninguha sa Ginoo. Amen? Mo na gusto siya corporate life. You stick to your relationship with God. Unsa gyud na imuhang pangayoon sa Ginoo. Kay ihatag gyud na niya. God looks at the heart. Bunang ayaw pagpapaling-paling. Imo ning ang kunon, ang mga saad sa Dios, ikaw mismo musamot ng imong kumpiyansa. Tanawan ni. Kanya-kanya ta nga natay gina-claim sa Ginoo. Nganong ang uban dili makuha. Dili man ni ugma dayon. Process. Pero kinahanglan ka maka-focus sa mga nagsaad, ang saad sa Dios. Nga siya mismo nagsaad, anak. Kabalo ka! Unsa nang imong gigunitan nga bersikulo. Karon, unsa akong diferensya sa ilaha? Nituo ko Nisalig ko. Ang uban, nituog yun sila. Nituo po sila. Mugani mo, anhi sila simbahan, mag-claim sila, anak. Pero sa isa ka simana, mura walay resulta. Hinahinay, nagkapalong ang iyahang pagtuo. Sunod, ang uban, sige, padayon, isa ka bulan. Pero pag abot sa ikatulong simana, wala na. Ibig sabihin, dili ka seryoso sa imong gipangayo. Una nga ang uban, isa lang ka simana, wa na ni undang na. Isa ka bulan, 3 ka bulan, unom, isa ka tuig. Wala na. Process. Bago ka mahuman og teacher, pila ka katuig mo eskwela college? 4. Ayaw pag-ingna nga nag-grade 1 ka, ugma teacher ka na. Maskin sa imuhang promotion, maningkamot ka para ka ma-promote sa imong trabaho, para ganahan sa imuha ang imong superior. Kung ikaw nagnegosyante ka, dili ko mamaligya ugma kay sakit akong ulo karon. Ay dili ko mo trabaho ugma kay nag-movie marathon ko kagabi. Process. Number 2, pursue. Nagpadayon ko ug wala ko nag-surrender. Kay kining atong kinabuhi, number 3, I fought. Nakig-away ko. Dili day tanan sa Ginoo na lang gikan. Dapat kita pod na adjud tay, napod tay buhaton. Nakig-away ko sa yawa. Kay ang yawa, dili gyud na mo sugot nga maangkon nimo ang kadaugan. Unya, ang promise sa Ginoo dili matuman sa imuha.
So si God ang maulawan. So, kaya nga no, promise ni God, wala man gani na hitabo. Muna ay ko, sige kag claim. Siya po, sige po paningkamot, dinag-irok ni mo din ha. So, kita, kabalo na tanga, ang preaching, ang Ginoo mutuman sa iyang gisulti. Dili taw ang Dios nga mamakak o mausab ang hunahuna. Adunay gisulti ba siya nga wala niya buhata? Adunay gisaad ba siya nga wala niya tumana? Pero ikaw, how about you? Check to imong kaugalingon karon be. Dapat na kay katumbas. Kana bitang moingon ta ka, sige mag-party ta. Unsa imong counterpart? So moing ka nga, sige, pila may worth? 500 ang per head. Sige, tunga ta 250 ta. So diri, naana ang pulong sa Ginoo. Unsa imong counterpart? Di ba imuha naana diri? Naana diri ang kalawat, ang tanang gisaad sa Ginoo nga mag-promise sa atoa sa kaayuhan. Nga dili ka moduol. Ano man, kay nagsiganahan gyud ka kay makasala permi ba? Gusto jud mo balik-balik kung tong imong sala. Nya ang gisaad nga imo ning ibaliwala, di ka magrepent, madugay magsakit ka ang uban mga matay. Di ba mo na ingon? Kano di man ka magbag-o? Nga para man nagyapon para sa imuhang kaayuhan. Ingna akong pagtuo. Mo na siya. See? Mo na siya. Obedience. Mo na siya ang uban sa atoa pag ingon ni God, buhatan ni. Pag ingon ni God, buhatan ni, yes, Lord! Amen! Ana na. Okay, tulo ka butang. Kung gibuhat, number 1, I believe. Number 2, I pursued. Number 3, I fought. Nakigaaway ko. So, ano? Achieving faith. Para makuha nimo, unsay imuhang gina-claim diha sa Ginoo, kinahanglan na og spiritual growth. Dili ka pwede magpabilin nga pirmi na lang ka suyo-suyoon, kay nahiubos ka, di sa ka magpakita, kinahanglan ka mutubo na. Spiritual growth. Kinahanglan ka personal commitment. Dili pwede nga, o ganahan lang mga lagad. Dili man pasabot ang pangalagad, no, kada bitang magwali jud ka. Kani pag-anhin ninyo pag Domingo, pangalagad man eh. Gihatag ninyo sa Ginoo ang inyong time. Pero napakay kaya buhaton nga extra time o kinahanglan kag consistent practices. Dili nga, sige, karon lang, sunod dili na pod. Kitang tanan, kinahanglan tag tools. Kinahanglan pod tag sakyanan, no? Sa atong journey. Kaya di ba nag-ingko ko sa inyo kaganina, proseso ni siya. Kinahanglan tag sakyanan. Unya atong dalan, lubak, di ba? Naay mga problema, naay lapok, naay mga bato-bato sa atong kinabuhi, pero kinahanglan tag sakyanan. Kaning sakyanan, number 1, kinahanglan gyud ka mo study sa scriptures. Dili pwede na magsalig lang mo kada naay LG or magsalig lang mo Domingo. Wala jud mo'y Bible verse nga gunitan. So ang imong kinabuhi, magpabilin nga diha ra gyud kataman. Next, number 2, build personal relationship with God. Di ba kung manguyab ka, masikag text, adtuon nimo siya, halos na lang man matulog ka na sa ilang balay. Munya murag, mubo ra kayo ang oras. Nga naman, kay gusto man ka mag-build og personal relationship. During the time nga mag-pray ka, isumbong nimo sa Ginoo. Dili ka maulaw sa Ginoo magampo. Number 3, act in obedience. Okay. So mao na akong gibuhat. Kita man gud mahilig kay tag my way, dili God's way. Kay kung God's way, maghulat ka. So mo na akong gibuhat. So kung mag-claim ka sa mga promises sa Ginoo, mura na siya ka na nagunit ka ni kag claim stub. No? Di ba sa Gaisano, moingon ma'am, dalaan ni didto, i-claim ang imong price. Nya paabot didto moing ka, pwede na ko kwaon ang akong price mo na akong claim stub. Ana punta sa Ginoo. Dili ta makaduol sa iyahang mangayo ta sa ato ang gipangayo kung wala kay claim stub. Unsa imong claim stub? Kanang pulong nga imuhang i-memorize. Amen? Aniyo. Ingon diri sa ang word sa Ginoo sa Lucas 10:18. Ako na siyang hinagiban basta makig-away ko sa yawa. Kani nga word akong ginagunitan. Miingon si Jesus kanila, nakita ko ang pagkahulog. Nakita ko ang pagkahulog ni Satanas gikan sa langit nga sama kakalit sa kilat. Gitagaan ko kamo og katungod. Aron madaog ninyo ang mga daotang espiritu ug ang tanan nga gahom sa atong kaaway nga si Satanas. Og dili gayod kamo maunsa. So, kung ikaw ingnon ka nga, ayaw kadlok, kay gigamhan ta na ka,
Kauban nimo ang Holy Spirit. Go! Pakig-away! Namin ka, dili lagi ko pangit kisig noong. Uy, ang mataon ni suliran. Hay, namula na gyud ang mata. So, naa kay Bible verse mo ingon kag, greater is He that is in me than he that is in the world. Kabalo ka makig-away. Amen? So mo na siya nga, even ang promised land, giawayan pa para makuha nila. Kita po, ginahanglan jud ta makig-away. Dili ta pwede mag-relax-relax lang. Kung gusto gyud ta, nga makuha nato, madawat nato, ang gisaad sa Dios. Okay, napa, dugang pa nga verse, 1 Corinthians 15:57. But let us, basa tang tanan, but let us give thanks to God. He wins the battle for us because of what our Lord Jesus Christ has done. Ibig sabihin, gidaog na. In the name of Jesus Christ. Yawa, pahawa! Di ang yawa mo kaliring. Mamadlong gani ka, dili ka may yawa, pahawa. Gitagaan ka na daw katungod, ingon diri, ug dili gyud ka maunsa. So, inana mag-command. In the name of Jesus. So, ano last. Na ako'y business transaction. Isa ka tuig na mo gi-work out, na iritar na gyud ko, grabe. Isa ka tuig. Sige lang tawag, ay mali ang imong gibuhat. Ay hiwi. Ay gamay. Ay, mura ganig, muhatag ka dili. Ano yung mo dyan kong palisod-lisuron? Sige lang, yes ma'am, yes ma'am. Isa ka tuig nga yes ma'am. Until one day na iritar na yung kudugaya, no? Gihulat pa na ako 1 year. Nalagot na jud kay ko kay nagtapunog na akong trabaho. Naapan ni tindog ko. Inko yawa ka nga naggunit aning akong panalangin, buhi sa ngalan ni Jesus. Buhi ang akong panalangin kay wala kay luna nga mugunit ani. Gihatag ni sa Ginoo sa para ni sa kuha sa ngalan ni Jesus. Mubiya ka karon. Akong tabunan sa aming dugo ni Jesus ang akong panalangin, and I claim it in Jesus name. Pagkasunod adlaw, ma'am, approve. Hallelujah. Palakpakan na ito itong buhay nga Diyos. Muna, og sa una pa day ko nag-ingon ana, nakuha na di ay, muna nga, here's how your faith can be cultivated. Number 1, study scriptures. Number 2, build personal relationship with God. Number 3, act in obedience. Okay, I want you to stand up on your feet right now and say, I am victorious. Amen. Palakpakan na ito itong buhay nga Diyos. Hallelujah!